Sabod mga igsuon, daghan kayo nangawala, apan sa katapusan, nahimong abunda ang pagpangani niini, sukwahi sa naandan. Usa kini ug mao kini ang pangulagway sa trabaho ni Jesus ug ang pagdason niini mahitungod sa gingharian sa Dios. Dinhi mga igsuon, nahimamat ni Jesus ang daghang mga obstacles, mga babag, apan bisan pa sa tanan, nahimong malampuson kini, labaw pa sa gibugaton sa kapakyasan. Diha sa paghubad niini. Diha sa ato pagpamalandong sa sambingay, ang liso mao ang pulong. Ang liso diha sa istorya sa sambingay sa uma mao ang pulong sa Dios. Nga nakapaamgo sa tuyog tumong sa Ginoo diha sa pagpangalagad ni Jesus. Ang kahulugan, mga igsuon, nagkasukad kini sa istorya dito sa Israel, sa dihang ang Ginoo, aktibo siya, diha sa kabuhatan o sa kaluwasan, pinagi sa gahom sa iyang pulong. Ang mga propeta, mga igsuon, sa espesyal nga pamaagi, mao sila nagdala sa pulong sa Dios. Apan ang pulong sa Dios, nabatbat kini diha sa kinatibuk-an o sa katapusan, pinagi ni Jesus kinsa ang nag-able o nagdala sa kahingpitan o kambungan niini diha sa Dios nung tuyo. Mausap kini mga igsuon ang atong pagpamalandong ngaunta ang pulong nga gisabod sa Dios kanato, mamahimo kini siya nga mamunga diha sa atong kinabuhi, sa atong mga kasing-kasing, o diha lamang sa atong pagdala sa pagdawat sa pulong sa Dios, mamahimo kining tinuod o realidad ug matuman ang iyang kabubuton sa atong kinabuhi. Diha lamang sa pangama sa Mahal na Birhen Maria, buligan kita mga igsuon sa pagpadayon sa pagpamunga tungod alang sa himaya sa Dios. Hinaot paunta. Amen. Manindog.